Uray pangutana din nga nagingon. Ang Lord's di ba, Sabbath or Sunday? O kini ang tubag sa pangutana. Ang adlaw sa Ginoo o Lord's Day nagpudlo kini ngadto sa ikapito ka adlaw nga igpapahulay. Sa daan ug sa bag-ong tugon panangutan dinhi sa daang tugon atong mabasa sa Levitico 23:3 nagaingon dinhi. Sa unom kaadlaw pagabuhaton ang mga buluhaton apan sa ikapito kaadlaw may usa ka adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pagpahulay ang pagkatigom nga balaan walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo kini mao ang usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Alang kang Jehova nganong giingon man dinhi nga alang kang Jehova ug dili man alang kanato kanang adlaw. Ang tubag anaa sa bersikulo nga atong gibasa. Unom kaadlaw ang gihatag alang kanato. Apan ang ikapito kaadlaw alang kang Jehova. Usa ka adlaw nga igpapahulay ngadto kaniya. Ang Santos nga Biblia naghubad ni ana nga Sabado siya sa Ginoo. Sa unom kaadlaw maghibo kamo buluhaton. Ang ikapito kaadlaw kay pahulay man sa Sabado pagatawag og Santos. Walay bisan unsang buhatonong inyong himuon sod kaniya. Sabado siya sa Ginoo diha sa tanang mga puloy-anan ninyo. Mao ni ang gisulti dinhi sa Bibliang Katoliko ang Santos nga Biblia. Dili siya matawag nga Sabado siya sa Ginoo kon kanang adlaw dili pa iyaha ngadto kaniya. Dugang pa dinhi sa mao nga Biblia ang Contemporary Version nagingon. You have 6 days when you can do your work, but the seventh day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Inhi atong masabot nga ang ikapito kaadlaw sa matag semana gipanagiyahan sa Dios. It belongs to me. Ang Dios na mismo ang nagsulti niini nga ang ikapito kaadlaw sa semana iyaha ngadto kaniya. Aron masiguro nato nga husto ang adlaw sa Ginoo nga atong gibantayan, balik kita igsuon sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Dili sa Biblia nga Santos nga Biblia hinubad sa Vulgata Latina, sultihi ang mga anak sa Israel ug inga sila kini sila ang mga adlaw sa Ginoo nga inyong tawgon nga mga santos. Unsay giingon dinhi? Mga adlaw sa Ginoo nga tawgon ninyo mga santos. Unsa kining adlaw sa Ginoo? Sa unom kaadlaw maghigo kamo buluhaton. Ang ikapito kaadlaw kay pahulay man sa Sabado pagatawag og Santos. Walay bisag unsang buhatonong inyong himuon sod kaniya. Sabado siya sa Ginoo diha sa tanang mga puloy-anan ninyo.